Oh, guys. May udto naabot ako sa balay, guys, kay naguol jud ko kusong mga ero kaya pay kaon. Oh, dagul na. Pag abot nako, guys, wala na ko na videohan. Nag ako mga ering nga mga Bisaya nag-wild. Ang kuan sa ako ang lamisa, guys, gipang kuan. Nabuak ang amuan lalo. Di na ko na live kaganina ba, kasayang. Ang amo ang ladies Joyce, guys, nga naa sa lamisa buak. Ang itlog buak kay gibutang na ako sa lamisa. Ay, Diyos ko Lord, naimpas ang tanan, guys. Ingon ani ni sila pagbiyaan ako niya unya mulakaw naman po ko, guys, kay madto na po ko didto, guys, kay ay nako, didto jud ko matulog. Naglagot ko, guys, ay. Ako ang Persian, oh. Ang Persian ni Mami nga gwapa. Nga palangga kayo. Og si Dodong, oh. Agi, di magpalupig. Mo kiss-kiss. Mo kiss-kiss din ang akong Dodong. Na, dili ta makita og pagkaaramina dong. Nara ba dayon ni i-circle dayon dira na makita tong pagkaaramina. Na ang ako ang bao. Ay, makita ba kung bao? Witong dabi, makita ba kung bao? Di ahak man ni oy. Akong bao. Dara. Unya, miingon ra ba dayon sila, guys, nga kung wala daw sila gi-bless, di sila mag-ingon ana. Kung wala daw sila nagkuan. Sus, Diyos ko Lord. Ang kanang blessing, maabot man gid na bisan pag nakasala ta sa laing tawo. Maabot gyud na ang blessing kung maning kamot. Pero ang Ginoo na lang mahibalo. Ako bitaw no, unsa ko kabutan? Buotan kay ko, as in buotan ko sa mga taong buotan sa kuha. Dilanta ko biklon ba, dili lang ko kanang traidoron. Ako maglagot sa sa mga taong traidor. Akong best friend, akong amigo, unsa diya? Unsa na ko kako nato gipang traidor ko, pero akong gipang an friend, gipang block pag manggani nako. Di ko ganahan, di ko ganahan. Di ko nag-away, guys, kay makakita tag dumog. Mo nang likay ko. Mura ni hinungdan nga makita dumog, makadaot sa tong dungog nga kaning bayhan na makadumog. Oh, Jesus Christ, in Jesus name. Nagtuo siguro sila nga dili ko mo ampo. Kita mo kung birhen dire. Ha? Oh? Akong birhen. Oh? Napuno na diha akong altar o akong kandila. Kita mo ana akong kandila. Oh? Mag-rosary ko. Mo nang imo pag-ingon dira nga Ginoo, Ginoo siyang mata. Kamo mo hadlok Ginoo kay mga traidor mo. Nga mo. Lagot ko ninyo ha. Pagin mo tug-an sa tinuod unsay nahitabo. Sus, Ginoo ko. Na, dahil lagi ko ninyo bikla, ay ko ninyo bikla. Kay ako buutan ko mutabang pamanggani ko, mutabang ko. Bisag walang wala na ko, mutabang ko. Dili ko plastic pagkatawo. Bugat kay kung dughan kana kana sila, bugat kay na, bugat kay kung dughan. Wala ko nagdumot, wala ko nagdumot. Ang kahiubos magpabilin. Na. Napa, napa didto, mga igagaw na ko didto. Wala nagdumot pero ang kahiubos nagpabilin. Na. Lagot ko ha. Dili lagi mag-ingon ana ba kay kita tanan mga pobre man ta. Nang gawas kay taglaing nasod para mga dato daw kuno. Dato sa mata. Dato ni oh kani dato ni dato. Dato na, dato. Sige daw, ikuan na ako, dato ba na? Dato na, dato. Unsa man nakadato ana? Dato gani bunggalo ang balay. Unsa pun ng pagkadato kung dagag utang. Na. At least kami wa mi utang. Among balay cash. Lagot ta. Dili mag-ingon ana ba maghinambog yung dato. Wa ra ba mi naghinambog? Di ko dato. O di ko dato pero na ako'y Persian. Oh, Persian ako, kita ka? Kita mo? Persian ako? Oh, kani oh. Kani unsa na nga breeding? Oh, kana? Kana kana nga breeding? Kuna. Hap ko na, half husky. Akong husky ah, be, pakitaan to mas kong husky be. Maglagot mo ko na ilang tag nagkapuyo sa dato. Pues dato. May, dili mag-ingon ana ba, hilas kay paminawon ng may nakapuyo sa dato. But be, pakitaan to mas kong husky ah. Dali. Nara kong husky oh. Giignan imong mami, Bots, nga nakapuyo do sa dato. Dato ta, Bots, di man ta dato. Ning kaon na maganig trapo, okay, wala ni kanon. Wala na bugas o trapo na lagi kaon. Oh, oh. Na trapo na lagi kaon sa kong iro kay wa na kaon. Nga buisit. Normal. Ayo ana, Bots. Oh, akong husky oh. Husky Labrador oh. Oh. Na? Dato. Di, mi dato, pobre yapon mi. Ako ang pagka-abroad, practical lang ko, di ko bugo. Ngilog bana. Buisit. Na. Oh, dili mi dato pero nakoy husky. Ay, husky. Persian. Oh, Persian. Oh, akong dodong oh. Mix na siya. Nagsaske ah. Na. Nilagi ko kuan lagi biklon. Kana bitaw yung gipang chat sa group chat no kay balo man ko ana. Wala ko nang hilabot ninyo, naghilom-hilom ra ko. Ha? Vlog vlog. Basketball. Pagture mo oy. Pero ba ko igat mal mo na. Igat pa ko. Akong ba nagbiyaan na ko na sa diabetic nimo ginam utog. Picture mo oy. Ako lagi makakuan lagi na. Sige. Ah, so lagi ko ninyo, 'di ba? Impas mo. Picture mo ha. Wanga mo. Kuan ako ni sa YouTube. Aw na to. Maldita ko oy. Di jud ko mo deny, maldita jud ko. Makigbugno man gani ko. Buang. Words. Tanawa unsa ko kalabs ko mga iro. Ah? Dili mag kuan. Trader. Anak man na nimo bugo. Na, ako di ko mahadlok mawad-an og bana ha. Di ko mahadlok mawad-an og bana mo nang paghilom mo dira. Kung bana anytime pwede na ako na paliyason, pwede na ako na bukbukon. Sa gipaghimo ninyo ko sa una. Ang buanga mo, trader kay mo. Na. Ay, sige na mo, goodbye na ta oy kay mga saba man kay mo oy, mga buang po ni mga iruan na. Bye everyone. God bless. Guys, wala mo'y appeal. Ako lang gipagaw sa akong kalagot. Kay galagot jud ko, guys. Salamat sa pag-follow sa mga share dira sa padra etc. Bye everyone. Di mi bugo. Bye.